Guys, birthday ni Inday, birthday ni Mimens. Nya karon kay gitagaan siya ni og kuan, binirthdihan. Mango float. Eko, tara. Tara, tara. Happy day. Happy. Na mango float ay. Tagaan siya mango float. Manima. Yo no ko Inday turog sa oy. Nya birthdayan man siya Palitan ni siya cake sa ikasabado. Karon niya birthday pero ikasabado magkuan iyang mama. Palitan siya cake. Happy birthday Inday. Palitan siya og ay gitagaan siya. Tagaan siya binirthdihan mango float. Birthday sa anak ni Chimchim. Magdos na ni siya karon. Kaon siya Na Rail, sa Rail oy. Kuya man na oy, kuya. Happy birthday Inday. Happy birthday Inday turagsay. Bibi. Imong kuan, si Janjan. Man ako kaon, nakaon ko. Kaon. Kaon ba?